So mga ka-idol, hiya dito sa ato ang hardener mga ka-idol, no. So nasa to ang lain nga coop. So kani ato ang lain nga coop mga ka-idol, ang sulod na ni is mga kuan siya mga ka-idol, mga meals ni siya sa D1 Auto. So kung nagakuan mo D1 Auto mga ka-idol, mao ni siya ang iyang mga meals. So sa dominant CC ni siya mga ka-idol nga genetics. Dili ni siya 45 days mga ka-idol sa katong mga nangutana ba. 45 days na sila idol, unsa na siya nga breed mga ka-idol. So dominant CC ni siya nga breed mga ka-idol. Mao ni siya ang mga males, mga puti. Kay ang ilang inahan mga ka-idol is Rhode Island White, unya ang ilang papa is Rhode Island Red. So magkambyo ni siya inig ka usa mga ka-idol. Pure white ang iyang mga laki, unya ang bayi ani kay kato ang naay siya brown, dominant brown man gud ang tawag ani siya mga ka-idol sa pulit. So kuan ni siya ka-idol, superior F1 nga meat type sa dominant CC. So strain niya is D1 Auto. So dili ni siya mga kuan mga ka-idol ha. Dili ni siya mga white leghorn or 45 days. Pero pareha ni siya og lasa sa native mga ka-idol. Labi ni siya. Lasang native. Salamat kis mga ka-idol og happy farming mga ka-idol.